Kani, ug upaw ka, nya mulabong imong buhok, aswerte pud kay ka. Unsay ngalan? Aloe vera. Kani, palit money tree. See, money tree. Swerte daw nakaan sa balay labi na og mulabong. Labi na og mulabong, nakaan sa balay ninyo. Swerte kay daw. Kung na kay buhi nga panda, ipakaw ni mo ni. Swerte ko kay matambok ng panda. Itambok. Kani, bangka-bangka oh. Narong tag-iya basig sa bangko. Toy apo nagbitay. Wala man si Adan. Nasa iba. A few inches later. One eternity later. Ang hapon taog red rice. Nya. Nakoy. Pritong isda. Dahil na ako inipon. Dami ang bahaw. Nya. May special lawoy. Nagisubakan ako isda. Sumutanaw. Oh. Lawoy na.